Sir, may hapon from Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon. Sir, pwede ba namo masayaran sir ang natigayon nga sunog sa barangay Maligaya as well pod katong natigayon pod sa may barangay Apo Makuti sir nga sunog? Ay sir, regarding atong kagahapon nga insidente sa Maligaya, natay na report ato no nga alauna pasados kahapon nun ato ang buhatan nakadawat kini og tawag no. So ang ato ang mga personahe dayon sa atong buhatan dali kini nga mi-responde dayon sir dito sa Maligaya, Malaybalay City sir. O dunay duha ka panimalay ang na-report nga nasunog ditong dapita sir. Sir, pwede ba na ito masayaran sir kung unsa ang nahimong rason sa natigayon nga sunog sa may barangay Maligaya? Based sa initial sir no kay sa pagkakaron is under investigation pa magyapon kini. So based sa initial sa ato ang investigator katong nahitabo sa Maligaya, dito kini sumikad sir no, dito kini nagsugod matud pa sa may dirty kitchen sa maong panimalay sir ni Imafe Kose. By the way, sir, pila ka pamilya ang nadamay gani ani sir? Katong sa Maligaya sir nga imong pangutana nara gini duha ka panimalay nga subo ta nga nasunog pero atong gipasalamatan pud sir kay wala kini nasuta nga mga fatality o injured sa mao nga insidente sir. Sir, so far ba sa nitabo sa may barangay Maligaya kaghapon man to sa hapon Yes, sir sir. no? Pwede ba to masayaran sir kung like pila inyong gibalabana nga kantidad sa maong sunog? Sa katong sir, no, structure sa ilang panimalay, mikabat lang kini sir sa duha na sir no, more or less 10,000 sir. So sa natigayon ba nato nga sunog sa pagkakaroon like diri sa tuwa sa dakbayan sa Malaybalay sir, kanang usa dito ang sagad nga mahinungdan sa mga nagakahimo sunog sir kay sa ato po kabantayan sir kay labi na usab diri sa probinsya sa Bukidnon adto na mo yun na natigayon nga sunog labi na usab sa may dakbayan sa Valencia. So diri sa tuwa sa dakbayan sa Malaybalay sir, pili ba to masayan kung unsa ang mga sagad nga nahimong hinungdan sa mga sunog? Sa pagkakaroon nga tuig sir no, usually nga based sa ato ang mga investigation adunay duha ka kasagara gyud nga hinungdan sa sunog diri sa tong dakbayan sir. Ang isa niini mao ang unattended cooking no, ug ang ikaduha based sa ato ang mga electrical no, kanang mga appliances nga napasagdan o kini ato ang mga electrical wiring nga wala na nato na maintain no sa ato ang mga panimalay sir. Sir, katubag natigayon sa barangay Maligaya kagapon, unsa man to siya totally burn out gito? Yes sir, totally burn out gito siya sir no, og subo na to nga kuan no sa akong ikaingon ganina sa unahan sir. Pasalamatan di po nato nga walay na fatality or na injured sa maong insidente sir.